Kahimtang sa panahon ng latest news. Deron sa tuloy niya, Pag-asa Mactan, pinagi ni Manny Jan Agbay. Sir Manny, may butag. Yes, may buntag sad og sa tanang sukintig paminaw. Mao kini ang pinakalayong kalambuan sa tong panahon para karong adlaw. Mayo 10, 2024. Ang frontal system o kining init ug bugnaw na hangin na nga mao ay nakapekto karon sa extreme northern Luzon. Ug mao kini magdala og mga pag-ulan sa mga probinsya sa Batanes ug Cagayan. Samtang ang easterlies o ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang mao nakaapekto karon sa nahibiling bahin sa atong nasod. Ug para sa kahimtang sa panahon para dinhi sa Metro Cebu lakip na nahibiling bahin sa Visayas kay makasinati tag generally fair weather condition nga nainit og iga nga tempo sa panahon nga panagsang pagpanagom ngadto sa dagumon nga kalangitan nga natsansa sa mga lumalabay na ulan ug mga panugdog ug kilat. Ug para sa kahimtang sa hangin ug sa kadagatan, hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin nagauros gikan sa silangan ngadto sa amyan ng silangan ang mopasalabi dinhi sa tibok Visayas. Dinambalod sa kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ug para karong adlaw wala ra kitay gi-issue nga gilmarning para dinhi sa kadagatan sa Visayas. Dinhi sa Subo nga tong dagat yunas ganing alas 4:57 sa buntag nga naay ka mabo na 0.40 meters ug motaob karong alas 11:35 sa buntag nga naay ka lamon 1.93 meters. Dinhi sa Metro Cebu ang atong temperatura para karong adlaw mag-range kini gikan sa 27 to 32 degrees Celsius. Ug atong maximum heat index posible moabot kini og 39 degrees Celsius. Ang atong haring adlaw nisilang ganing alas 5:24 sa buntag ug mosap unya alas 5:57 sa hapon. Ang atong oras alas 5:33 na sa kabuntagon. Ug mao lang kanatong latest weather update gikan diri sa Butan sa Pag-asa diri sa Mactan kini si Manny Jan Agbay. May buntag. Salamat Sir Manny. Happy weekend. Okay, good morning. Mao kato si Manny Jan Agbay, ang atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Action. Nga nagatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Biyernes, Mayo 10, tuig 2024. Salamat sa Pag-asa Mactan o mayong buntag kaninyong tanan. News, balik-balikan sa TV stations, may pangukauban kang kubra in action. Panahon ka o paminahon, sa'yo sa kabuntagon.